Hi guys, good morning. So nakaluto na ta guys kanatong pamahaw karon guys. Caravan sauce talbos ng kamuti o kalamunggay. Pamahaw ta ninyo guys. Meme. Meme. Pamahaw na me. Ako rin ang gilapuan guys. Happy Sunday guys. Es kagapa wow! Pero Iinit ang imay. wala. Asaan sa iinit di ay? Wala. Nasila sudan guys. Saan aja? Kahit naking panit. Ispagata. Ima-ima kimelem kamala kamasilemen. Kahit pa. Asa kong kutsara na ay? Teko, asa kong kutsara at Magmais ako kulit guys. So ako kapag umais man. to. To. Adira sa sugilan. Ako man ang nagbugas. Na, di. Kahapon na. Anong agas cooker kay Tuan? Okay, chuktoy. Riri na. Umaga na ni kulang. Kulangan ba ang type? Is pagkata. Ima kay naman. Gimana tau dah? Dahil pa siya guys. Doon nga mga kulunod tanan. Is pagkapa. Ima kanyawang. Kasi taon niya ako na. Ay. Kau boleh sendiri tak? Hmm? Kau boleh sendiri. Sendiri. Nag Boleh tak? Nanggut. Bob. Wa man daw. Nagduwa ay nagkuha naman sila dito. Imila. Itong gitag-agoy timpla-timpla guys. Uy. Ay, papi na eh. Papi! Papi!
Ang manok ko. Ito yung manok na. Hmm? Manok. Basta ko na dito. Sa kulo lang dito yung manok. Nga. Ako yung manok nila. Pidandan ang ito. Dito nagkaon sa kabok. Dito. Hindi ang Nagkaon sa sa kabok. manok. Deklan? Diba? Ito sa akong nabayak na ako. Pagkaon ni kuan. Dandan. Ako ang kuk na. Ang una. Hmm? Ito na niya ba? Hmm? Diba ang kuk ng una. Ano yung kaon? Saan na si Ilyas? Stick. Hmm? Ilyas. Kapitan ba? Sabag bagan on. Oo. Ano na? Sani? Saan nila supod ng dina? Sani baboy? Mura balik ko Kiniskas? Bakit kiniskas na? Hmm? Bakit kayo? Nay, Ilaw pa. Nay. Kahit pa. nay, bakit kiniskas? Doon kayo din ikalutong karabansos guys. Gidungan ako sa kamunggay daw. Paan? Bakit ka kamunggay nay? Na. Ay, kamunin sa bahay. Ano pangalan ka? Pagkais pangalan. Hi guys, good morning. Nako dahil mother kaya naghatod ko ni Mimi. Paghatod ni Mimi sa eskulahan. Magtumilan niya ti Mayamiya guys kay man sa ti Mayamiya naka karon amo siyang laagon. Amo siyang pangamustahon na to guys. Uban na mo si Auntie Inday, si Auntie Mercy, si Mama, si Auntie Chichit. Ako rin nakalahi sa ila pag umangkin. Ano hindi pa mo lang ni-check dito sa city? Ate niya. Ala, ang ito'y nako naguban? Ano si Mercy? Kung na makatulog-atulog. Ano na lagi din nag-shortcut mi kay nag-flag racing ang barangay. Nag-shortcut mi din nagsugok mi. Si Auntie Mercy nag-upload pa daw to guys. Gutong muna sa mother kay papa ko sa mother na mahaw. Marites eh guys, nag-marites. Agdaro na sila. Agdaro. Ano nagpadaro? Abot na ng gani guys. Oh, mana po ito dito. Halag ka. Dito na kayo ka dyan. Amin! Amin! Lain nila sa karton. Ano sa atin ay?
Hello. Please. Pablis. Naman si Madam Joy Joy dani guys. So, apply na. Tuloyan. Pwede ba nag-ingon ka nga ikuan kay kanang hapit na? Mukha ni tingin ko na baya karon sa kuan. Tingsan na baya karon 20. Ingon siya nga, i-apply ko na kay wala ko sa puta. Lagi. Ingot isa ka kuan no, ikaw na ni sa puta. Amo aglagan dito. Na. Mana? Nga, ulit dito magpamahaw. Lara si... Ah, Sabi na dia. Uliray, andam si ate nga. wa ka na. Pito nito sa ilan ni Inko Miloy. Nahapit sa nila dito guys. Isog to ni mama dito. Pag na sila ni Auntie Inday yun. Ano na. Dalog-dalog ya po siya. Na, nag-init man do kadlong. Ay, nag-alindaw di ganina guys. Buntag sa'yo. Dahil nga dalog. Nahinay lang ta. Hinay-hinay lang ta. Hinay-hinay. Mga yung dalan guys. Kadanlog. Pero nagyapon na niya lagi motor. Sa ikuan. Easy. Kamas kina easy na niya motor guys. Ha? Nakayaw pa ka namahaw. Ako namahaw naman ko. Poya! Niyo. Wow, Niyo. Sado na kay siya. Wala sa dako nga pat. Sana diri ang mga sisters. Pagtagi sama. Meron ba nagapos? Agay. Nagsambot. Sambot gid siya. Wala ra ang yahat ko. Ay, Lag siya. Uy, kwarta. Puyo ba? Baya na tanan. Niya? Da. Naarad kan kay sa. Hikak. Zaman pag sa saha. Mga dagkan mga saha na dagkan kaayo. Sada ya po sa dako nga kaang di ay. Konti ni ang bitaw kaniya. Pero to, mahal ba? Ngano ka dinhi niya gitanong? La. Kani nga bulak gikan sa balay. Asa? Kani. Napa dito? Mura Mas sad. libo yan ni. Mura kani sad ni. Wana? Mana? Mura ni isa. Sa kanton ta ni gibutan dito ay. Morning namin ni Mother. Madala si Alan o Marang ng haslan ni store. Dagan pa Marang ito sa balay guys. So, nanguha sila. Saan siya?
Ito ni tita. Ito dito tubig. Tagan kayo guys. So, Isa mo na diha, butang-butang ka. congrats ni Auntie Inday. Kuhanan niya iyang watch Ay hour. guys, salamat kayo guys sa mga supporter. Mag-open account pa na siya guys. Magkuhan pa na siya TIN. Ano kay TIN? Asam bukwat ti ayin. Ina si Janice kung nag-process pa ba sila? Ano ba yung ako kasi ito dyan. Ina dyan. Nag-process pa mo sa TIN dyan. Aman yan siya na diha. Batam na ko di kay dabo na ko'y kwarta. Hindi na. Bahala ko na purot ng kwarta basta matlas. Barato naman TIN, 75 naman. Ako 300 lang. Ha? Tek kanang ang Kadyan kinon na Uy, dili, dyan. Wala ba ya? Balibaran ba ko dyan kay nag-off sila online. Ah. ano wala na karon. Testingi lang kay basin na. Muna agbayran sa 300. Sa ako ka dyan kay 75 ako nabayaran kaysa pagpakuan ra sa picture. Na kana agbayran sa 300 niya. Wala na. Pangutang Pero siya dito. sa lain to Sa lain siya nga kuan, nagkuha sa TIN. Sa di okay? Imo ni? Okay? Napaula-ulahi pa ko. Parcel. Nakaparcel ka na. Parcel day ni guys. Oh. Nalimot Shop. sabi ako nalimot ko kay ana man niya Gaan ra ba ni siya? Gaan. Ni pag uli gabi kuno. Nakaabri ko sapatos dire na Nalimot ko kay dugay-dugay naman na. Mao? Gaan ra ba ni siya? Dili nagabriyan ang gabi. Hindi siya pang kuan, pang jogging. Ingon ko ni Merce, may lanang si patusa na sakay tag Fortuner. Sakay ka Fortuner. Ako dili mahugaw. Sakay Ikaw sa ni uban bang kita. Na man ako Fortuner. Kay namin dala ba sa isa ka buok. tabangan bitaw naman ni Tabangan Chay. ba? Si Bunsoy. Kapag dito sa lamisa, uy. Nangimarang to ba? Kay ingon ko kay Bunsoy, pagnimarang nito. Siya Nagpaksiw ta o isda, guys. So, putangan na mga Unsa si lamas. Papa gabi ima? Pero wala pa na nato na putangan o suka. Ari ka nagkatulog ate. Ato lagyan ang bitsil, Kunya guys. ngaro. Gabi ilog. Wala pa balat na ano pa na yun. Ang nagbinigay, guys. Anong wa maka naghimo din eh? So, guys, lamit na kayo. Murag buwang naman ni siya, uy. Kuan ni siya guys, smoothie nga Wala. kuan. Tilaw-tilaw raman ni mother kay gamay raman ang tukuan. Lagi ko lang wala nakabot tinai. Oh, de 1 2 3 4 5 unom 2 4 6 nanubra man ang baso. Puno ana ako. O di ra puno ang imong mao lagagan kay ka mama. Dugangin gani. Lagagan Puro kay sa mo na ayos no. tumna din ang ice ma. Kaluto naman, guys. So, matik na dayon. Hukad, kaon. Lagi na, guys. Guys. Wala, luwag na ite. Na luwag. Ha? Tumpo. Na ba day? Kanang di ko sa mama. Di ba na? Sara mo na. Hindi na ang kaon guys. Wala. Wala serving spoon. Oh, serving spoon. Luto na na ang atong paksiw o adobo. Wala na di ay mo siyo. Sa ko diri. Puro istorya. Napa may isa ka ba ko diri yo? Sa pangalan sa mga sana sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat kayo, Lord, sa kapantagong mo. Pinatagan mo kami sa layong panahon. Salamat isa sa mga basog sa mga palabas. Ug salamat isa sa mga grasya ng aming madawat sa matag-adlaw. Ug ingon man daning pamahaw nga among gihikay. Sinawat ang Ginoo makatag kini sa kabasog sa among panlabas ug pinitanan atong pasalamatan sa atong Ginoong Hesus nga mao'y buhi ug gari. Uban ka na mo Dios nga sa antok kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga untang tanan. Ay pagdaog mi oh. Ay pagdaog. Tulog ka karon. Sige.
Hindi ka na. Kaunta. Inami. Guys, mamahaw ta ninyong tanan di ami diri sa gawas nagkaon kay para patsad. Way kutsara si Antinday. Tingalan daw na yung kasara. Ikaw mo nag-ingan nga among Si Mama, si Auntie Inday, si Auntie Gigi ug Auntie Mercy managsuon na sila. Igsuon ni silang upat. Nya mamahaw ta kay lami ang atong sudan, ang atong diet dani wala na. Impas na diet. Kain na ta, guys. Wala na kuno ni paniudto. Ito, dala pa Nya si Mio, Dani ra kamiyo ha. Ayaw magkanaog ba ya? Basin magdagan ka ha. Basin magkalit na kadagan. Pamahaw ka dito ni guys. Ato pinadaan ang kuan. Magkalit na siya dagan. Pira ba ning pultahan? Kamay-kamay ta, guys. Oh, makuha ng buko. hugad ba ni guys ha. Hindi tayo mag-adobo sa kuan. Nagmala lang. Kutang sabaw na natin oh. Kutang sabaw dati. Alangan ta manitik. Ayaw ka na og. Ayaw ka na og. Ayaw ka na og ha. Ayaw ka na og Mio ha. Kagusto gid siya og kanaog gido. Ayaw ka na og Mio ha. Gadaha ko sa kaya. Sunod na ko sa posporo. Abot ito ng mata. Wala. Kamatay din sila. Hindi ito na ko ikuha o. Iyot. Matay ko na angin. Murag ang aming sulod-sulupin. Kutsara na ante. Mabustas ko baba. Guys, mga unat ta. Ayaw ka na og. Hadlok sa disya. Hadlok sa disya. Guys, pamahaw ta kay idagan. Lah, sa mga natandog ni noon. Pagkahuman karon manlasik si utik. Nagkata sa halang-halang. Ay tiil guys, sa man. Kumanda na karon guys namo pagkaon guys katulog ni pagunya pa man katulog magkaon na pa. Manambok yun din. Iba impasing guys topic. Impas ng diet. Dana ra ka ha, dana ra ka. Ayaw ka na og Mio ha. Kaon. Ano siya mga istanto? Tara oh. Ano, bumitaw na. Ano itong ganyan mo? Ano imo ha? Gamit ako. Ano? Sinukuha ang kuan guys cellphone. Mga vlogger man tanan. Kani utik channel ang iyang YouTube channel. Hi guys. Niya kang Mother Earth ang iyang vlog sa iyang YouTube channel. Kang Auntie Inday ang iyang YouTube channel Inday Vlog. Nakatingog na upal. Auntie Inday Vlog. Unya kang Auntie Mercy channel. Kang Auntie Gigit Sat channel. Sa mga YouTube na siya guys, sa YouTube channel na siya. Basin ganahan mo, i-subscribe lang, palihog ug maluoy mo. Salamat. Salamat. Maluoy mo. Iya. Subo. Pwede ka na siya sa baon. Asa? Tanan mong gust. Aon. Tiil niya mong gas? Lamay ka sa lata. Lata lagi kanang lata lagi siya.
Kuha siya bukog. Ay mo tik mawat ang utan. Gani. Kani mga adobo-adobo ayaw. Kani mga uwil jud mo ha. Kani naanay uwil da. Adobo ra nga walay uwil. Mm. Ayaw pag uwil. Imo ginapaling kamutan kay nasa sulod yung ultrasound og ginuukod kaya ako na makuan na. Ayaw gipabutan kuan di ba na gid ka. Ikaw ray nagdala sa imuhang kuan jud sakit mo na. Hindi. Diyan magduma ka kasi. Dili price ba imo kanan. Mais man ko ang balay gani. Kahoy. Pwede ba na ayos pero gamay ra control jud ka. Pwede raman kuan mais. Na pero luna sa mura maga kunan hapon mait ang lukor ang kanon. Naguna man ko pagkaon. Nakaluto naman. Di lagi kay Wala kanya to niya mga guys. parehas ba si Riluna karon utambok po kay si Riluna. Gignan nga ako, ingon masalan nga magmais na mong duha. Ayo, Ako ako na lang tanan. Karon patas. di man sa count mimi. Hindi magkaon si Mimi dito at ma'am. Si Parang Mimi siya pa na ako yung ilang mama. Ayaw pag naog niya. Naraw. Kay nagpalit ko sa yellow corn. Yellow corn akong Ilang gi. kilo? Yellow corn. Ay, yellow corn nga tamis ba? 38. Lamit ako yellow corn na palit oh. Tamis? Hmm. So, pare sa inyo, dalon sa una, gikan sa pagkunan, yellow corn. Gani. Tamis. Lami siya ka Kanang ng humok. Ang naglungag. yellow corn, humok. Lahat sa, Why sa puti. Ayaw ba ka naog niya. Ang gilungag niya lang gabi na sobraan pa man kag ginabuntag. Human siya nagahi. humok ka. Humok man siya. Dili siya pareha sa puti. May manggod sad magkuan ka, kanang magmais ka kay ang mais bisag gamay ra imong kakaon, di ka dalag kutumon. Ko ganahan gyud ko sa mais kanang bahaw. Tangag-tangagon. Para isan na kape ah. Bahaw na. Sunod mais na papalitan ka. Agay mo ko nialan gani gapon. Kung 5 ka kilo mais paliton. Sa isara ikaw rin kaon. Isara ikaw kilo kung napalit. Napagkaon na ko kay nga si Riluna nga. Agkaon ko Ayaw na. ba pag ka naog niya. Agkaon si Riluna. Na. Ayaw ba ka naog. Sa kabot ato dre. Ang. Magayong wala ba ito hinog? Oo. Ang dago oh. Tapon ka na karon. Pangalayaan ni kuan. Yabas. Diyan. Marian. Di mo taon. Namo aslom na. Lamigin Ano sa mga dana? Diya. Silos man ako. Guys, kauntag maayo si Utik. Wa man Murag siya kakaon. nag-undang na si Utik. Nabi guys. Isod jud i-adjust sa kang Guys, Utik. budget si Pero Utik, guys. kinahanglan jud nga buhaton niya kay para rapod sad na sa iya. Sukad nagkuan-kuan pag kuan ako sa akong kuan. Wa na din ko nagkuan. Control na Wala ka kita. ng dugo, tik. Lo no. Katuro man ang giresita sa doktor din sa Talisa sa center mo akong giinom nga tambal oh. Tulo ka buok. Kasi gipait nato sing og Ay, isa ka stab. Kato gani, warga ito nahurot ng isa ka stab nga akong giinom dito sa kuan. Nahunong na biya ko dugo dito. Ang katong sa hingog giinom ko magyapon to kay nagyan man ang doktor nga inoma to kay para to pahilis sa kanang nagbaga nga lining nimo. ang katong sa hingog. Ano na hilos na? Kato gipait sa mercury. Mao kay na ito gipanginom gina ko. Kung magdugo ra makato ah. Ang katong mang isa, katong dinhera sa katong primero, ang katong dinhi sa ubos, gipainom gidto siya. Kaya na yung kung ular, bako na inom ato do katong kuan, kaya nga magpagdugo sa inom ato kay para to pakuan, para balik ni mo din himipis na ang lining sa imong mattress. Hindi mo panikamutan. Na, kung nipis nga, di na ka Daw ikaw ma. Undang na dana ma. taon. Oo. Ano ba mo sa dugo? Ha? Inom na mo ba kada
Kanang hapit na ka matulog do katasa nga ininit aligam-gam ba. Mamaya ko inom ka na buntag. Buntag. Dili buntag gabi ka mag-inuman na. Before ka matulog, Di pa ka muhigda, inom ka na tag duha ka tasa. Panghigas man ko na siya. Halos bulo. imo gid ko anon Parang para matambok-tambok ba? paningkamutan gini mo kay lisod kayo tik hunaw-hunaon lagi Kami nimo. ko la, may kaon. Ay di maka magpaibog. Di na sa kong kaibog ma. May ko na ibog atong lechon. Wa ka nagbanat ka ni ditson. Gusto pa ko tayo mabuhi sa kalibutan. Mga gid. Pero na Sige daw natin, kuslitat sa kabulan. Ang kanang tubig nga ligamgam. bahin lang sa Nga pag mata ko nimo buntag. kay kung tintahay gid. Kuan man ako pagabuntag ti limonsito man. Nga di na ako butang ng asukar. Maka na. Pwede lang ko kabok limon sito. Pag lima ako'y butang-butang ininit. Sa una, di man gina kakaya nga di na ako butang ng sentral. Karon di kuan ay sentral. Ay okay ra og Ginoo ko daghan tag kwarta niya ingana nga kamalisod tud ta. Ako gani nagkuan gani ko no, napulo ka adlaw che. Dugo. Dili. Nagkunting ko. Bombay, ahos, turmeric, loya, Way kaon kanon. limonsito. Limonsito. Kaon ka kanon. Imnon ako sa di pa makaon. Nya. Makaon gihapon ko pero maako tong imnon sa buntag pag sa di pa ko magkape. Dili Kala ko imo kay nga makakape. turmeric halang kayo daw si Boss Bombay. Naagwanta kong gid. Malagi Napulo ka adlaw. Magwanta nimo na napulo ka adlaw. Makuan na ka murag makuan ba murag Ang kanang nimo kanang tambal nga akong kinom karon kay pagkutkot sa ko ginawa ng hapdos sige. Nanagay man ang doktor nga pwede ra nga magkaon ka sa mga prutas pag gutomon ka mga pasimtihan pwede ra din ka magkuan. Ang imo da na nga magkuan kag kanunay saging. lugaw ka. Diet ganit na. Lugaw gani. Saging tik. Dili na ka magkaon sa inan yung kuan. Saging lagi. Lugaw, Saging. mga duma. Nama ako saging dito saging. Nama ako saging dito. Apple. Abi na ko gani na ko na. Agkuan ko sa milon kagahapon. Tag Ato mo size. wala na un. Wala na naon. Tag size sinta ang kilo sa milon ginoo ko. Bawala naman nag-iun. Kaya kadako. Ayun sa lang dito ra tayo ni Bunjot basing kuan na harvest. Wa ko nakapait sa milon Bisan sa nga milon Kay- out binsan sa nga putas okay ra. Bisa kung sa nga prutas basta kay Putas ikuan gid. maray maka kung kuan-kuan sa imong gutom. Di na lugar magkaon. Bawal ang pan. Magkaon lagi sa kanon sa kadlaw ka isa ra gyud. Namura. Magkaon kag kanon isa ra kadlaw pero limit pa gyud. Katuday ang kwantik bawal dito atik. Ang Tukong gatag. Pamahaw ra ka otek, pamahaw ra ka mukaon sa kanon. Tunoon. Bawal sa imuha. Importante Ayun pamahaw. pagkaon nito. Kuan Pamahaw nga napay gabi eh. kagado tug kuan. Guys, mga unta. Lisod magid sa imo i-adjust pero kinalan imo gid buhaton. okay ra makaya na. Makaya-kaya ra. Pahingkamutan na gid nimo. Kay ugma sulbad na problemahan na. Kabalik-balik naman po dahil kaon-kaon ug mga kuan. Si Angging di ay nga naagi man dana. Uray to iya kay Mas dugay gud sa iya. uray. Si Uray nagbuntis ng Uray. Nakuha to. Uray mayuma. Uray. Unsa may gigawas ato? Unsa may gigawas? Itlog ba kaya? Ana dugo-dugo ya Uray ko siya. pirahan niya kun siya. Wala man. Wala. Cleansing man siya. Nag-cleansing siya. Unsa yung cleansing? Mga Prutas. prutas. Iskalibo lagi kuno yang simana dagto. Mga prutas lang Sa kabon. sa kabuan. Dako de kabog Ang nindot kausan. jud kayo kanang apple. Nga kuan prutas, apple. Imo na kuanon. Epektibo kanang apple. Balikan sa kagdaghang Ang prutas kuan ni sa- po si Riluna Ang kuan sa apple, ang atay pod kung na imong diferensya sa imong atay, ang apple mo ipait. Pero iya kay sa ubare man ang iya pod. Pagpalitan si Utik sa budget niya nga prutas, si Mimi raw si Riluna makahurot. Wala sa inya ingon ni sialan kagapon. Ingon sialan me, tara imo dadto miyo gilain na nako imo daan me. Isa ka katong grapes ba isa ka kuan. Muna imo dana ha, muna imo dana ayo na pagpanghilabot dayon ko mahurot ang imo. Isa din lagi ko panghilabot na. Wa ka siya nagilabot, wa pa sa nahurot tong iya.
Hindi ko sa iskalibo ni mga prutas gamay kayo to kay mahal man. Kanang prutas mo ipang launon kanang nga saging. Pero na saging, apple. Mo na imong saging di ayaw ibaligya ayaw pa na panghatag imuha na. Ano ko nabaligya? Resulta ko na sa inyong mukbang. Sige, mukbang. Dili ko no kay mato pa sa Dr. T na daw tay kaliwat nga kuan kanang nay sakit sa matres. Nakato si Auntie Rita. Ingon siya nga dumduma ko nog mayo og naba moy Nakuhaan po to siya. naba moy parinting nga kuan. Naba toy parinting nga na kuan sa matres. Si Lilin ang nagdubag. Ingon man siya nga udok na mo dok pero kuan man to yadok kay nakuhaan man to siya dok nya wala nakagawas ang kuan mutong nagudugo-dugo ingon ang doktor dili na mao kay kung sakit sa matres gid siya kung ako may nagatiman ay kami man dato nagkuan niya sa kuan dok sa ospital na ginag-ung-ung dato sa iyang kinatawo sa muna to ang iyang sis nga naglakaw-lakaw na kay na namin nag-ung-ung dato sa iyang kinatawo niya Ano to, cancer, Oh, ubo na. oh nanay nagtubo dato abo to siya baho Kailangan manggod ta kada tuig ta magpa-limpyo, magpa-pap smear. Mao daw to iyang kuan. Murag ka nang Labi na iyang kwaho ba. Pareha sa imo pangidaron si Tinday. Kailangan daw magpa-pap smear kada tuig para limpyo atong kuan kay ako nagapalimpyo ba ako. Pero pagka nga wala kag dugo. Mas kamo pag gitugo. Ay pag ingon nga Delikado hinuuna ay ay pag ingon nga pap smear kay ang pap smear usa pud hinuon nga pagkakuan nagay doktor nagingon nga mulang gi-recommend nila ang pap smear. Pero Matandog magod ang naanay. once kuno nga matandog ang imong matres dili na daw na siya ang kaulian. once nga magasgasa na Ako kay naras pa naman ko naaman Anaon man ang ilaw. na may panahon nga Lakon batig man ang nila. magasgasan inong matres di. Mo gani. Masamad to ah. Buto nag ako na prescription di ako